ni Mama Dils Vlog. Karon ang hakok kahoy guys. Mo ni among kinuha. Mo na kabi ko ba ni Joshua. Magputput kami guys. Di sa pun mo nalapitan ng uha na ma. Ato ibabaw basut-suot mi sa kalibunan. Ulan ako pa may kahoy. So salamat kay nakakita gid mga kahoy. O ni. Tapi na Nya kisay uban po nimo. kami si Joshua na mayabas sa magbiyabas. Ano bayabas? Nay bayabas na kuha. Oo, na biyabas. Kaura po ni Joshua. Kana ko kagahoy ma. Mao lagi gasuot kami atong kalibunan da madlok mig na snake. Isang gagmay lang siga. Ano ang kinabuhi namo diri sa bukid. Unsay kinabuhi Jos? Kinabuhi sa Bukidan. bukid. Kinabuhi namo sa bukid non. So sa bukidon. Kasib na may ano guys. Jos, ikaw kauban sa imong lola nangahoy. Si Badil vlog. Disaman mo ni Madel Vlog. Adto sa kalibunan ng kahoy wala na magkahoy guys. Karon nakakita mo kahoy. Ako to. Anam-anam mo sa nanang nako ni ay. Labi magkakita mo dati ka uli. Nabog sila ya. Oh, Hala. Oh guys, huy guys, tingnan nyo guys. Na ay nalasing dito guys. Oh. nabog guys, nabog. Kawawa naman sa tigulang. Hala. Nabog ka ba na ito? Hubog, ginoo ko tabangan. Oo, nahubog. Lugis na hubog ang sitasya. Unsa? Sitasya. Balik tanaw nako. Sitasya guys. Ako'y may luto. Oh, dali guys, masukod na ko kay kauwanon. Where is my mother? Nay! Bungay akong mama mo ni. Daghan ako og kahoy. Daghan na tag kahoy nay. Ay, daghan na tag kahoy. Nag-uol akong nanay kay wa may kahoy pero nangahoy jud ko kay uwan. Unsa karon guys? Among magutan mi guys, among sudan og panihapon. Say sod sa inyong rep. Wala ba sudan mo rip guys? Sagola na mo og munggos. Nya may bihon na pud me. Tapi siguro ang bihon ni sagol. No? Bihon. Sagola na mo bihon. Tugog munggos. Kung saan ko ginay resulta anak bihon ug Among bunggos. bisahon man. Oh, palami ane. Kay gusto ni harable. Guys. Dulo guys. Lab ka kayo. Ano yang among? Magdadan niya na kay ato niya. Dala to Josh. Dala to Josh. Ate Joan. Ate Joan. Pasib na me. May kapalit. Kay mahal kayo ang maligya sa tindahan. Hindi na lang sa pangangita o kahoy. Pero hindi sa kapalit. Ate mo, Ate Joan. Bunin. Ay Jo. Ara natara na lang namo pangahoy. Nangahoy taon me. Nay bisita si Mama Del Vlog si Joan. Hi Jo. Oh, Koy ba? si Koy Koy. Oh, si Buning Ning. Oh. Boko. Guys. Tag-50. Ano na ni? Ano man amon? Ikaw na naman ang Ako ni way. unsa day nyo nga kanang di ba day Yeah. See you next vlog. Bye-bye.